Sa atong mga pagbasa nining adlaw atong maaninaw ang kamot sa Ginoo nga nagatiman kanunay sa iyang mga anak. Sa unang pagbasa giasoy kanato ang linugdangan. Ang gitawag natong sangputanan sa disobedience sa tao sa Dios. Human makasala ang tao, si Adan o si Eva, gipahatagamtam sa Dios kanila kanang gitawag na giingon nato nga silot. Apan it is the consequence of our acts. So ang kanang gitawag nato nga silot is the logical consequence sa atong buhat. Dili unta kadto madangatan nila kung wala pa sila mosupak sa giingon sa Ginoo. So kung mao kini ato makita ba nga nganong gipahamtang man sa Dios kini, sila si Adan maghago siya maayo, magpatulo sa singot niya, si Eva mabati og kasakit sa pagpanganak, unya gipahawa sila sa paraiso. Atong tan-awon nga ang matag action nato, ang matag buhat, either sakto or dili sakto, dunay linugdangan, dunay sangputanan. Kung ikaw committed a wrong decision, so dunay consequence ana. Kung ikaw nakahimo og sakto nga decision, naapoy consequence ana. Ang ilang nabuhat mao ang pagsupak sa gibalaod sa Ginoo. Busa aduna kini sangputanan. Og at the end, gipapahawa sila sa paraiso. Apan bisan pa man og gipapahawa sila sa paraiso, makita gihapon nato kanang pagmahal sa Ginoo kanila nga bisan ang sala naa, apan ang gugma sa Dios wala muundang o wala mahunong. Tanaw sa katapusan, gihimo sa Dios, naghimo siya og kadtong biste ni Adan o ni Eva nga gikan sa panit sa kahoy. No? Unya, ningon siya dito nga gipapahawa man sila apan gibistihan sila sa Dios. So mao na nga bisan nakasala sila, ang kaluoy sa Dios nagkuyog gihapon kanila kay ang Ginoo mismo mo'y naghimo kanila og biste. Gipagawa sila sa paraiso, sa fullness of joy. Apan kining maong pagpagawas, ingon nato nga temporary. Tungod kay kining maong pagpagawas niini, mingon ang Ginoo dili nato sila tugutan sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi. Apan kining maong pagdili kanila nga makakaon sa bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi is also temporary, waiting for the time nga moabot ang fullness of the plan of God. Say fullness, sige. Atong tan-awon nga nahulog sila sa sala tungod sa bunga sa kahoy. Ang bunga sa kahoy nga gidili ilang gikaon, so nahulog sila sa sala. Consequence, they were driven out of paradise. Ingon ang Dios nga dunay kahoy nga naghatag og kinabuhi, unya dili sila tugutan nga makakaon sa bunga niini. Unsa man po ni nga kahoy? Now, this kahoy of life, the fruit of the tree of life, is a typology, foreshadowing of what will come later. Unsa man ang kini nga gi-foreshadow? The death of Jesus in the cross. Mao nga sa mga santo sa simbahan, si Jesus mao kanang bunga sa kahoy. So nga naghatag og kinabuhi. Ingon si Jesus, ako ang kinabuhi. Ako ang kabanhawan, ako ang dalan, ang kamatuoran, ako ang kinabuhi. Manigingon si Ginoo. Unya karon kini siya si Jesus kinahanglan isa siya. Mingon si Jesus diha sa John chapter 3 verse 13, 14, 15 kini nga. Ingon nga giisa ni Moises ang bitin didto sa kamingawan sa usa ka tukon. So sa katukon laming kahoy. Unya ang anak sa tao usab kinahanglan iisa. Iisa pud siya sa usa ka kahoy.
Og sa pag-isa na niya, mingon siya sa John chapter 12 verse 31 to 32, mauna kini ang panahon nga hukman ang kalibutan og ang tanang katawhan akong kabigon nga rikanako. So kining pag-isa nag-overshadow niadtong kahoy, unya nag-overshadow sa bunga. So ang kahoy og ang bunga ang iyang gipasabot in the time to come si Jesus og ang iyang kamatayon diha sa krus. Og kining maong Jesus sa wala pa siya magpakamatay dito sa krus, iyang gihimo ang iyang kaugalingong lawas nga pagkaon aron kaunon unsa may resulta kumukaon ta. Ingon si Jesus John chapter 6, mingon siya nga ang mukaon kanako og moinom sa akong tugo may kinabuhing walay katapusan. So take note, sa unang pagbasa giingon nga ang bunga sa kahoy nakalaglag sa tao ngadto sa sala nawad-an sa kinabuhing dayon. Dili sila tugutan sa kahoy, sa bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi. O kinsa kini nga kahoy, kinsa kini nga bunga nga naghatag kinabuhi, wala lain kundi si Jesus. In the fullness of time of the plan of God, kining maong Jesus gipadala ang second person of the Divine Trinity. Unya kini siya gilansang ni anang krus nga gi-foreshadow ni adtong sa paraiso nga bunga sa kahoy nga naghatag kinabuhi. Unya kining maong bunga gipakaon ni Jesus ang iyang kaugalingong lawas aron ikaw ug ako makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Mao kini ang hinungdan nga gitukod ni Jesus ang Eucharistia a night before he actually died on the cross. Unya ang mukaon ni ining maong pan ning maong bunga sa kahoy nga naghatag kinabuhi makabaton og kinabuhing walay katapusan. Now karon kining maong pagpakaon is not only for few people but for thousands, for billions of trillions of people. Mao man nga sa atong ebanghelyo karon ang pagpakaon ni Jesus sa 4,000 ka mga tao naglarawan sa umaabot nga mahitabo nga pakanon sa Dios ang tanan sa pan nga naghatag og kinabuhi. Busa ang Eucharistia gitukod aron ang mga tao hangtod karon og sa umaabot nga katilingban, umaabot nga mga kaliwatan, makakaon ni ining maong pan sa kinabuhi. The feeding of the 4,000 is foreshadowing the actual event of the institution of the Holy Eucharist and the feeding of millions, the feeding of billions, the feeding of trillions. Kita ng mga tao nga gipakaon ni ining maong Eucharistia nga walay lain kundi si Jesus. The Eucharist is Jesus, body, soul, divinity, and blood, present in that Holy Eucharist that we receive every day. Now, kung ingon ni ini, kini bitong pagpakaon niya karon, buot niya nga ang iyang mga tinunan mahimong participants. Mao nga ang mga tinunan, ingon nga sa may inyong dala, pila ba kabuk pa nabilin sa inyo? 7. Kikuha ni Jesus, pati tong isda ng pipila kabuk, kikuha, unyat pasalamat sa Ginoo. Pagkatapos ni ini, iya kining gipikas-pikas, o gibalik siya mga tinunan, dili aron ilang kanon, kundi dili aron iapod-apod ngadto sa mga tao. Iapod-apod kadto. Makita nato nga, gikan niya itong mga pan o mga isda, ang mga tao nag-inambitay. So, mo bitaw nga pag-abot sa symbolism sa simbahan, ang fish is a symbol of Christ. Iktos, no? Iktos sa Griego. Fish, mana siya. Ang makita nato sa symbolism sa simbahan na Eucharist. Buti pasabot nga kining pan o kining pipila ka mga isda nga gikuha ni Jesus o giapod-apod sa mga tao, referring or meaning about his own body, about his own sacrifice nga ihatag niya kanato ang iyang kaugalingon, lawas ug dugo aron mamahimong atong pagkaon og ilimnon. So mga kaigsuonan, kining iyang pagpakaon sa 7 ka mga 4 ka libo sa 7 ka mga isda lamang o 7 ka pan o pila ka buk isda, kini nagpasabot sa umaabot nga hitabo nga si Jesus mupakaon kanato
O kining maong pagpakaon na hitabo diha sa santos nga Eucharistia. Mao na when we come to receive Jesus. Unya ang Ginoo busgon niya kita sa maong pan nga naghatag og kinabuhi. Ang kining maong pan, ang sangputanan mao ang eternal life. Og sa ingon niini natuman ang giingon sa unang pagbasa nga adunay kahoy, nga adunay bunga, nga naghatag og kinabuhi nga walay katapusan. Naghatag og kinabuhi. O kining maong kahoy ihatag lamang sa pag-abot sa fullness of time. And the fullness of time is when Jesus came. And when Jesus offered himself as a sacrifice in the cross, he gave himself for us para atong pagkaon o ilimnon para asa sa kinabuhing walay katapusan. Manindog kitang tanan og atong ipadangat ang atong mga pangaliya.